Sa dihang grade schooler pa ako, makahinumdum ako nga dunay panahon diha sa klase nga kung mangutana ang teacher, abti ko nga muisa. Now, dili sa kanunay nga abti ko muisa kay nakahibalo ko sa tubag. Abti ko muisa kay aron dili ako ang tawgon sa teacher. Now, diha usab sa akong kasinatian, doon na po'y mga higayon nga bisan ako nakahibalo, moingon ako nga dili ug wala ko mahibalo. Kay ngano? Kay aron dili kita, dili ako masuguan, dili ako mahatagan sa tahas. Ingon inaani ba usab ang atong kasinatian? Dunay panahon nga wa tay kahibalo, pero magpatuga-tuga kita nga ingon nakahibalo. Doon na po'y ingon nga nakahibalo, pero di tamo angkon nga kita makabalo kay hadlok ta sa tahas. Niining katapusang Domingo, sa ordinaryo nga liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan, sa dili pa nato pagasaulogon ang Kristong Hari sa umaabot nga Domingo. Ang atong mga pagbasa, labi na ang atong Ebanghelyo, nagadapit ka nato sa pagbalik lantaw sa atong kinabuhi nianang mga gasa, mga grasya nga atong naangkon. Usa ka kinaiya sa tao, mao gayud ang damgo og tinguha diha sa gitawag pagkabot sa unsay maayo. Ug dili lang maayo, pinaka maayo. Ang damgo nga ikaw mao'y pinakamaayo diha sa klase. Ang damgo og tinguha nga ikaw pinakamaayo diha sa modula. Diha ba sa pagkanta? O diha ba sa panginabuhi? Maayo. And this natural desire to become the best of who we are and what we want to achieve is a gift. Usa kini kagasa, apan usa-usab kini katahas. Kay gikan ni anang gamay nga naangkon, mahimo man kanato nga kahigayunan sa pagpalambo. Ug kini nagapakita kanato kung kita nagpuyo nga responsable ug subay sa tumong sa magbubuhat. For how we develop that little that we have shows how we live responsibly and with a sense of purpose. Purposeful living means being responsible and committed. Mao kini ang kakulangon sa ikatulo nga sulugoon. Ang una ug ikaduha nga sulugoon sa ilang pagdawat sa gasa, ilang gihinumduman ang tahas. Apan ang ikatulong nga sulugoon, nalimot siya nga kinigasa ug kinitahas. Ug tungod kay kinigasa ug tahas, kini ipalambo kita angay nga maghago. Dili lang di ay dawat limpyo. Nahimo siyang irresponsable, nalimot siya sa tumong sa iyang pag-angkon. Aniya kita ni ining maong 34th Sunday in Ordinary Time. Gitawag kinig Ordinary Time o sa mga liturgical seasons, atong hinumduman og akong balikon, nga ang Ordinary Time
maoy pinakataas nga weeks. Ang Advent naalang sa upat, ang Christmas season naalang sa unom. Ingon ni ana ang numero sa atong liturgical calendar, liturgical seasons. Samtang ang ordinary Sundays, 34 weeks, 34 weeks. Ug ni anang 33 to 34 weeks, atong madungog ang mga gitawag, mga ordinaryong mga buluhaton, pinaagi sa mga sambingay. Sa pagpugas, o kanikaron, sambingay sa talento. Kay dinhi gipakita kanato, nga ni anang giisip day nato, ordinaryo, rutinaryo, nagbalik-balik. Kini di ay usa ka gasa, ug usa-usab katahas. Sama nga diha sa usa ka rutinary ug ordinary nga buluhaton sa usa ka kapikas, sa usa ka babae, sa usa ka asawa. Nga naningkamot, nga mahimong buutan, mahimong kasaligan, diha sa iyang kakugi. Mga ordinaryo nga mga buluhaton, nga dili makita, dili ma-viral. Pero kung gihimo di ay ni, diha sa diwa, nga usa kini kagasa, ug usa katahas, kini di ay mudala ka nato sa kinabuhing balaan. That there is holiness in ordinariness. That there is sanctification in the routinary. Aniya kita ng panahon nga mahadlo kita na ang kanang gitawag na tong ordinaryo. Di kita gusto anang ordinaryo, kay gusto kita extraordinary. Ang atong mga kasaulugan, di ta gusto routinary. Munang usahay, dunay mga panahon siguro kay nahimo natong ordinary ang misa. Sahay mo yung boring man. Gusto ta atong dunay sayaw-sayaw. But there is holiness in ordinariness. There is sanctification in the routinary. Mga diha sa inyong tinguha sa paghimo sa unsay angayan ug maayo, diha sa konteksto sa panimalay, diha sa konteksto sa opisina, nahimo ninyong routine, nahimo ninyong ordinary, kay naandan. Usahay, nakalimot kita, nga kini di ay gasa, kini di ay usa katahas. Kay kinitahas, kita maghago, angay, kini ipalambo. Ang ikatulo nga sulugoon, mao kani ang iyang nalimtan. Ug mao nga, niini di ay nga katapusan nga Domingo, sa dili pa ang Christ the King, nindot nato pamalandungan. Nga diha sa giisip natong mga gasa ug grasya, ato ba kanang gidawat nga mapasalamaton? Ug ato ba kining gidawat nga usa katahas? Kay diha sa atong pagdawat nga mapasalamaton ug isip tahas, kita naningkamot diha sa pagpadayag, diha sa pulong ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga mga anak sa kahayag, ug iya sa adlaw, dili iya sa gabi, ni iya sa kangitngit. Dear brothers and sisters, we have to accept that many times we maximize our talents and blessings for our own benefits, para sa kaugalingon. Nga kita maasinso, kita mahimong sikat, no? Dili man sayop, siguro ka na. No? Pero, kini di ay kulang. Kinahanglan natong dungangan sa elemento sa pagtuo, nga mudala ka nato sa tumong sa mga gasa o grasya, that with the blessings received, we become also blessings to others.
nga ni anang pagkamanggihatagon sa Ginoo nga atong nasinati, pinaagi sa mga gasa ug grasya. Kini usab mo dala ka nato sa usa ka mapaambiton nga kinabuhi. With our time, with our presence, with our resources, mapaambiton. Karon gitawag og World Day of the Poor. Usa kini ka kasaulugan nga gi-institute ni Pope Francis. Nga sa pagpahinumdum kanato nga diha sa mga gasa nga atong naangkon, dili lang daay para sa atong kaugalingon. Mo nga atong hinumduman sila nga mga giisip natong ubos ug mga kabus. Pero moingon ako nga kita na siguro ang labing kabus ug ubos kun ang atong naangkon atong gituhuan nga kinibunga lamang sa atong kahago ug wala ang panalangin sa Ginoo. Apan kung anaa ka ng hunahuna nga ang atong paningkamot inubanan sa panalangin sa Ginoo, nan ang atong panaw sa kinabuhi ug panginabuhi. Ang atong panaw diha sa giisip natong tinguha sa maayong panglawas o ang gasa sa pagtuo nga makaluwas sa kanunay kini nagauban. Kay kita nakadawat sa gasa ug ato kining dawaton nga mapasalamaton uban sa tahas. Mo nga salamat kaninyo nga nahimong kabahin diha sa kinabuhi sa simbahan. Diha sa mga inyong gipaambit, dili lang kanang inyong gipaambit sa inyong mga gasa nga gitawag natong atong love offering, atong halad. Pero adunay mga nagpaambit pa sa ilang mga time, sa ilang mga talento, sama sa atong mga servers, sa mga gipang-apilan nga mga ministries, mandated organizations, kini nahimong kabahin diha sa kinabuhi sa simbahan. Kay diha sa atong pagtahan, diha sa atong pagahin ug panahon. Kay dili lang kita moingon nga kanunay busy ug walay panahon. When you volunteer in different ministries and apostolates in the parish, not because you think highly of yourselves, but you want to do something highly beautiful for Christ and for His church. Nga mihatag kitag panahon, mihatag kitag time diha sa parokya, dili tungod kay kamo ang pinakamaayo, kundili alang sa kaayuhan sa katilingban o sa simbahan. Nga ang atong pagpangalagad, dili unta makadepende sa uban o kinsay ka uban, apan labaw sa tanan, kini nagagikan sa ato gayod nga kahiladman. Nakadawat kita sa gasa ug kining maong gasa. Gasa sa kinabuhi, sa maayong panglawas, sa mga talento, kini atong gidawat nga mapasalamaton ug kini atong gidawat nga taas. Ipalambo ug ato kita usab maghako.